Ay, kuan guys, bu. Asa man kayan? Buban ka na og lampas? Ban ka? Papakanta. Asa ning lampas ning malbiri ni isang kang nayay misuliti na nun kay. Unsa imong kamot imong ito? Dungag dungag mamae ka. Tong kagdungag. O sige patuog dungag sa imong mama ha. Unsa mamae ka? Patuog dungag sa imong mama. Kay mong Dungag das og to mamae ka. ikaw rin dungag sige. Untay tumalata. Adulat ha. Ato kalat Kay di ganat at imi mog lata. Ako magtuon ko dungag asin. Hugas pod. Tapi ni Hugas pod plato. Di makakabot sa lababo kay mabo man ka. nagud. Kay mong tubag eh. Sabi nagkuan. Hindi ka din ang lubihan. Hindi ka rin ko. Ginagamit ko ng bagay. Abo ang taho na. Kuan na si Zap ang gun. Ha? Saday? Oh, mabotog 200 kilo. Pila na? Pila? Ay, 120. 200 kilo? 200 kilo. Ang zatag 250. Pila. Balang siya ako na pila. Pagkapalit na ba gasolina? Ha? 250 times 200. Hi guys, good morning. Katulog adlaw ron guys sa ang panghagbagol. Dari ko mangitas das pilid pa sang bay grabe na nagsagbot. Na zango panghagbatan dan sa agianan kay indog nay. Kas, dadamog pa. Na kuno dari. Kuno dari ko an bago insa na daghan. Hanglan ni guys, mamiangan kay nay wala ni has ato pa ning dahon na kinahanglan pamiangan kay agdaan man ni sa unang karaang daan parang manglabong agdaan na kanina guys, madiging nanay nalagi ko yan sa punuan sa milina ning arang kadaghan kaadzong binuungan. Diya sa takdiban ng gasos mga sagbot. Kinanglampasan pa kay sayang pa ni magula. Ang tapo kundan guys kay sunod adlaw na punahan apon ni si Jang paan lagi ning bagaw. Takliban na dahil sa takliban na sa mga sagbot. Amne daghan din Hindi ba sila na magbunot daghang kamot nagsakit. Daghan din hindi ay. Natapog guys. Nasaan na Siya guys, ang gisodan og kuag lugi. Lugi nga kuan kay wala gi ko sundang pa. Lisod man ay gahi man. Yaron. Classmate kasi classmate uniform bitaw mo sanina dara kay mga classmate guys kuno sila. Mickey Mouse wala ka nang imo ay. Namimig sa aron guys kani kay ihawon ko na raw pamahaw, pamahaw. Iswag pamahaw ning manok guys, adobo og kuan hinalang bisayang manok ta luya ning manok ka may mo ziniring kuan adobo classmate ngari classmate At paslasang ta. asa man kayan buban ka na og lampas ban ka asa man imong kamot Dati samay ka. asa na imong kamot imong ito Dungag mamae ka. tong kagdungag o sige patuog dungag sa imong mama ha Unsa mamae ka? patuog dungag sa imong mama
Kay Ako mong rin dong agdas o to mamay ka. ikaw rin ag sige. Hintay tumalata. Adulat ha. Ato kalat Kay di ganas at imi muglata. Ako magtuon ko dong agatin eh. Hugas pod. Tapi ni. Hugas pod plato. Di makakabot sa lababo kay mabu man ka. Di kakabot sa lababo kay mabu ka. Wala lang mo taas na ka ha. Kay mabu pa ka deng agra patunos yung mama ha. At may ka nasa pa chocolate mama Miri may ka. Tuwag deng ag ha. Tuwag deng ag luto ha. Adulat ha. Tay patos yung mamag deng ag ha. Nati imi ni Tuon ko dong agtimi. Isa timi patun apag deng ag. Si ate imi patun apag deng ag. Kanang imingaw mo kung mama Miri at Timi. Siya guys, mamahaw na ta, managihag manok, kumanagluto. Ayag sa guys, adobong manok o kuan, hinala nga manok. Uy, haning tela, sa pangilag na ng tela, hanang tel. Pero tel. Mag-uuda na. Dara guys, agbisayang manok, arang nami Mani amang suwag guys. Tay! Utay! Hinatay! Tay! Tara guys, agahang kuan hinala nga uog tiil. Dia ang gamaza maligos labuzo. Labuzo ni? Labuzo lagi ni. Nasin. Dikit man. Mahaw nita. Bawal na na man. Okay. Baboy. Na do bura ang ginit. Hi, kay Stephen. SMM. Diyan guys, sumano yung pamahaw. Balik po na servisyo res ubus. Ato sa Kusmalbiri guys, maglampas. Sumali sa pakanta. Asa ning lampasin ning Malbiri ni isang kang nayam sa tinanong kay anak-anak sayang nang rabay bunga. Kaya na po dani ang lampasan. Anak po dani. Ngayon sa sagtad ng anak ko, mga anak ko bago. Mamunot sa bagaw. Nangan dito tarong. Ang kamo dito tarong kakita tag mamisok. Igid ka diha! Ari lagi! Ato si Mang Lingkuranan! Ato ba? Isa ari to, kaya kang dawaton. Balik! Di pwede diha, kay masamang kasin! Siya guys. Oh, di apa na kusog-kusog pag limbaroy. Di kasi mabuwag na ha. Banda ha, mate ka ha. Mag-asap ta, di apa din taon dia. Ga, kuan, sunod-sunod. Dahil kayo narabay sa ihas dia. Ano na bang dyan na siyang mugara man? Mugara man siya. Namahaw na ka. Gamang guard. Buyag na raba na. Sus. Ang sana man imong panit, uy. Kaya arang mga palitunan doon guys, grabing mahal pati gasolina. Sa ano naman yung panahon na. Hadi ka pila may daning Malbiri, narabay na hinog din ang kuha kog usa di Malbiri di Malbiri kan ani panda. Kan ka? Sim hotra ba? Tara. Tara. Kasi atang gipog Malbiri, daghan lig bunga guys. Malbiri. Naglampasan kay sayang pud. Nahog na magbunga. Isa ang daghan bunga na punuan. Kisang tinanam ning Malbiri din daghan bunga. Ta? Ang nanay di ko nigis ang lampasan kaya hang kasagbot. Ay nagbunga. Ang nanay di ko ning tinanam, mabinat kay pukang tiri ning tinanam. Na ay he, nanay Malbiri daghan. Nilampasan kay sayang.
matigbasan ka. Hawa. Yan na guys, sabi kang binahang mga bunot oh. Pwede na naipangilo. So guys, yan nagbunot. Nakang bago. Sa ikaduha ka adlaw guys. Kaduha ba katulong adlaw di ay. Bago daghan. Daghan na. Ay kuan guys, buang linis siya. Ano kan yung tubig. Kabi nagkuan. Dito din ang lubihan. Sa kurito, ginagamit ko ng bagay. Buang. Baho na. Kuan na siya pag dun. Ano, gawin na ha? Hindi na naisudot ako. Ha? Saday? Oh, mabotog 200 kilo. Pila na? Pila? Ay, 180. 200 kilo? 200 kilo. Ang zatag 250. Pila. Balang siya ako na pila. Nakapalit na ba taga-gasolina? Ha? 250 times 200. Diba? 200 kilong bagaw. Apa mang padaghanon? Dagan akong tinapok. Wala mo ko'y sundang. O ko'y bunot. Kay lagaraw man eh. Ikakuha. Ikabuntag lagaraw. Pulo kayo makukuha. Kaya mga wala sigit sa'yo. Pag hinamot ko ito ako ng tubuan ng white. Maragwan ba? Mayroon niya. Duwi na paniro akong bati da tiger. Kaya wala katuwa is nga mo arang kaniwang iro silingan ang dugasan na iro at tiguang na. Ang dugasan na ng iro aroy no. Ang tiguangan na ni. Duwi lang pa da. Nga antaw sa dress mga nilabog. Diya guys, marutang video karon. Salamat sa pagtanaw. Bye!